Bueno mga kaigsunan, mayong udto kanaton tanan na niningatag na sa kaudton sugod kita nining aton tulumanon pag-uting kay sa kamaturan apan sa dili pa mag-ampo sa ta mga kapaglaom. Dalaygon mahimayaon ang mga Dios nintak na karon sa kagabion o sa kaudtohon, sa kabuntagon, depende sa amo nga mga tigpaminaw o mga viewers, diin sila nga dapit ka magapanalangin kanila o dungagi ang kaalam aron masabtan ang amo nga pagtuon ni taknaa. Salamat o Dios pagtubag pagpasaylo sa among sala sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga kaigsunan, salamat kayo nga niata karon sa atong pagtuon mga kapaglaom nga kining ato nga pagtuon makahatag kini kanato og dugang pang kahibalo, sumalas Biblia, referensya guban pa pan mga higala sa dili pa maminaw sa taog awit gikan ni Gerald Fibs Laig 2 bisis indot ni mga igsoon atong patalinghugan. Okay mga kaigsunan, salamat kayo sa maong mensahe nga nakahatag kanato og dugang pang kanasig sa atong pagpangalagad nining atong panahon karon mga kapaglaom. Atong hibalan niya dili na gyud katutiawan. No, dili na gyud katutiawan mga higala. Karon unsa may atong isgutan mga higala, mga kapaglaom.
atong isgutan mga kaigsuunan. Kining iglesia sa unang panahon, sa panahon kang Moses o sa kang iba, hangtod sa panahon ni Ginoong Hesus o kang Ginoong Hesus hangtod sa panahon karon. Ang iglesia kon napundok sa Ginoo mga higala, nagkadiin-diin na ay nagtuman, na ay naglapas, na ay nagtuman, na ay naglapas, makangkir na sab, mapildi, makadaog. Unya sa panahon dunay silot ang Ginoo. Unya sa panahon sab nga adunay dakong kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Labi na sa panahon kang Moses, atong nahibaluan kapag laom nga mitabok sila higala sa suba sa gitawag og suba dagat nga mapula mga kapag laom. Unya nitabok sila na pikas usa ka dako kayo nga milagro mga kapag laom na natunga ang maong dagat. Siya nga tunga ang maong dagat mga higala. Og nakita sa mga katawhan sa Ginoo nga nabuak ang maong dagat. Subay sila kaya ni adtong panahon nagkumasapnan sila, sigurado patayon sila tanan. Wala sila mga hinigiban, mga kaigsunan, wala sila mga sundalo. O na nga nakahukom si Paraon mga kabaglaom nga puslan man namatay nga akong anak, akong kamagwangan. O na nga manimalo siya. Pamatyon mga kaigsunan. Apan ang kining nakadakong advantage kay naatas Ginoo, naa sila sa Ginoo. Sa panahon nga hapit na sila moabot, adunay haliging kalayo. Nga dili sila makapasok. Dili sila makaagi. Og hangtod nga nakaagi na sila sa dagat, subay na sila sa maong dagat kabaglaom. Sa diha nga dapit sa tunga-tunga, gikuha ang ali mga kabaglaom ang haligi. Mao to nga nakalapos ang mga sundalo ni Paraon. O ni command si Paraon nga hala naogan ninyo. Naog ang tanang karwahe dito, gukura ninyo. Og asa ninyo maabde dito ninyo tagaig hustisya sentensya. Ito mga igsoon, grabe ka kusog. Inanay na pod higala og kadul-duol sila sa mao nga daplin. Sa diya nga niabot yung daplin mga higala, naabot na pustunga mga kapaglaom ang mga sundalo kay si Paraon wala man mudaog dito mga tan-aw nila sa ibabaw. Horot sila ga panganaog mga kapaglaom mga dagko mga sundalo, mga kasundalohan sa Ehipto. Sa diya nga nakatunga sa gyud sila sa ibabaw, mao poy hapit na gyud moabot. Mililo mga kaigsuunan nibalik ang maong dagat og silang tanan nga didto nga gilamoy sa maong tubig nagamatay mga kaigsuunan. Sa diya nga nangamatay sila higala, ni panaw na sab ang katawhan. Iglesia o katawhan sa Ginoo ni adtong nga panahon na ni Moses mga higala. O atong nahibaluan mga igsuon ang kasaysayan. Nga sa diya nga suod kaayo kay ang history o sugilanon ini mga kabaglaom. Mao si Jose sa diya nga gipalit kay unta ilang patyon si Jose sa mga managsuon. Kay murag nakita niya nga murag si Jose mao may pinangga kayo. Ha? Mao to nga plano nga patayon mga kaigsunan. Apan nakasadji si Huda nga ato na lang ibaligya. Kay ato ra ba ng igsuon? Mao to nga gibaligya nila ni Putipar mga kaigsunan mo gipag-agi. Og wala na sila inahibal-an ini. Og ilang giingon sa ilang amahan nga si Jose gikaon sa mananap. Nakita na yun, nagaygihay. Nagkadugo. Grabing kagol sa amahan o inahan mga kapaglaom. Apan wala kay balo ang amahan nga si Jose gibaligya day modton didto. Grabe kabuutan ni Jose.
sinaligan siya mga kaigsunan, na ay mga pananaon nga dili masabdan sa maong taga-Ehipto, siya mo'y muhubad mga kapaglaom. Siya ay muhubad. Kita siya mga humay nga nagyukbo sa gamay humay. Kita siya mga pito ka mga tambok nga mga baka o na mga niwang. Daghan niya nakita. Wato nasaligan siya mga kaigsunan sa maong sinaligan sa Ehipto. Hangtod niya ng panahon na kapaglaom, yan ang panahon na nidaghan ang mga pagsalig sa mga taga-Ehipto kang Jose. Nahimo si Jose nga gobernador. Siya mo'y nagdumala sa NFA, National Food Authority. Tawag na to na sa ato karon NFA. Mato nga nakasala si Jose batok sa asawa ni Putipar. Motong gipreso mga kaigsunan apan nakagawas ra gyapon og aduna gyapon ranggo. Yan ang panahon na grabing kagutom sa Ehipto. Bisan sa palibot sa maong Jerusalem, sa mga palibot sa mga Israel, sa uban pa palibot mga kaigsunan. Moto mga higala nga niadto ang kabanay o mga igsuon ni Jose o si Jose dili na mailhan mga kapaglaom. No, dako na sa granggo, nanay kaugalingon niya sa lakyan. Atod pa nga gilisod-lisod ni Jose kay nakita ni Jose nga iya mga igsuon nga nagbaligya kaniya. Di ba naa pa mo igsuon? O naa si Benjamin, Abdal Adre, pati ang amahan ni Benjamin. Moto nga hilak mga kaigsuonan kay naamay bulawan nga nadala dito silang sako pero gituyo to mga kapaglaom. Og si Jose dili kapugong siyang kauglingon, mulipot sa suluyog muhilak. Og manang panahon na mga kaigsunan gidala ang amahan. Motong panahon na nga nagpaila si Jose. Sa diya nagpaila si Jose mga kapaglaom. Mga nang panahon na nga naginaksanay nagpinasayloay sila. Usa ka dako nga panalangin nga sa diya nga si Jose gabaligya sa mga iya mga igsuon apan kini gipanalanginan sa Ginoo maoy ila nga gidangpan sa panahon sa dakong kagutom mga kaigsunan sa ila nga panahon. Ya mo to nga nagtud pagkasulti tungod sa pagkabuotan ang mga kabanay ni Jose diya nagipapuyo mga igsoon. Mo to nay nakasumbong nagdaghan naman ng mga Hebrehanon. Basin og kita mahimong ulipon ini. Boto na ilisda ng paraon mga kaigsunan. Boto na ilis mga higala. Giayo na gyud sila. Giayo na gyud sila og lutos mga kaigsunan. Boto panahon na natao si Moses. Sa natao si Moses mga kaigsunan o kining pamatay man ang mga kalalakinan nga mga bata. Gipaanod siya sa suba. Atong panahon na mga kaigsunan wa po kay balong nga katuding gianod sa suba mga igsoon nga gisunod-sunod ni Miriam na adapt pod sa anak ni Paraon. Muna gihimo nga gi-adapt giangkon nga anak unahuna ni Moses Ehipto ituhanon gyud siya. Wala nga pero iya kasing-kasing maluoy siya sa mga Hebrehanon nga ginagdaog kay giulipon lagi mga kaigsunan. Namo to nga wa kagwanta si Moses mga higala. Iya nga nadipinsahan ang mga Hebrehanon. Uban nga grabe nga kuyapan na tungod sa kakapoy, kainit, mga idara na. Wala nga iyang ipangtabang. Wala mapakita ang iyang pagkaiptuanon kung nila Hebrehanon. Moto nga nakapatay siya, gipalaya siya mga kaigsunan. O niabot siya dito mga higala sa dako kayong wanang. Dito niabot siya dito sa maong lugar nga dito siya nakapangita mga higala o kapikas siyang kinabuhi. Nagtud pagkasulti niya ang mga panahon na mga kaigsunan diha na ang katawhan sa Ginoo. Kumplito higala
ang adlong igpapahulay wala na gihatag kinigawa sila sa Ehipto. Ang adlong igpapahulay nga seremonyal mao na gisaulog sa mga nanggawa sa Ehipto. Dili kay ayha pag gisaulog nanggawa sa Ehipto. Daan na sukad pa na ni Abraham, sukad pa na ni Iba, diha nang ikapitong adlaw nga gibalaan mga kapaglaom. Gibalaan. Muna nga, atong kanong kasaysayan, nga ang katawhan sa Ginoo ni anang panahon na bay mga pangalan sa katawhan sa Ginoo. Nga mga iglesia sa Dios, iglesia ng Kristo, wala. Napakita lang higala tungod sa gitawag sa Juan 7:17 nga ang kabubuton sa Ginoo mo'y matuman, mo'y gituman dili ang kabubuton sa tao. Kay nahitabo ini mga kapaglaom nga ang mga tao, mga higala, mao naman hinuoy na naghimo wato pa nila nga authority ang simbahan. Mo'y naghimog anomalya nga naghimo og mga balaod nga wala gilitok og wala gisugo sa Ginoo. Diyan ang panahon na mga igsoon hantod niabot sa panahon ni Jesus. Ang niyang mga Jerusalem naulipon mga kaigsunan. Naulipon sila sa Roma tungod kay nakangkir o napildi ang maong Jerusalem sa tuig 34 o up to 36 hantod sa 34 kay BC man before Christ taas paubos. Wala sa panahon ng Isos, mga sundalo na sa Roma mo'y magsuri-suroy mga kapaglaom. Kaya nga naman ni anang mga panahon na siya naman ang Roma naman ang nagdumala ni ana. Kay lagi sumala sa tagna gikan sa Babylonia, Medo-Persia, Grecia, Medo-Persia, Grecia o Roma. O ang Roma gitagna nga daw siya sama sa putaw. Nga makalilisang nga kabangis daghan sa mga nasod ang iya nga napildi. Dili kayo dako ang mao nga nasod apan makalilisang og gi-emphasize kana sa Biblia, gisultis Biblia nga ang Roma mao ang mapintas nga mananap. Ang mapintas mananap way makalupig ni ana higala kay pintas siyang mananap. O niyan ang panahon na way ko kaluoy. Si bisan kinsa kapaglaom ang ilang nga gipanglansang. Mo na nga atong pagutingkay sa kamatuoran nagpakabana mga higala. Nga angay gyud nato kining iwali. Kay daghan sa ato nga mga debaters, mga Katolik, nga mga buutan, mga Catholic faith defender nga tinudanay sa ilang pagdipinsa sa ilang Katoliko. Apan gidipinsahan nila ang simbahan, mga kaigsunan, wala nila dipinsay ang 11 na sulat sa Biblia. Unta ang dipinsahan nato ang kamatuoran nga gihatag sa atong Ginoo. Apan ang gidipinsahan nila ang ilang simbahan. Og kana kay wala man nila mamatikdi, og kana kay wala man nila mahibal-i, mo nang hitabo higala nga mo dipinsa sila, makigdebate sila, bahalag magtampered sila, bahala og magbugos magamit sila, basta lang nga madipinsaan ang simbahan nga ilang nga gidipinsahan pag-ayo kapaglaom. Amo dili ang simbahan, kundili unsay kamatuoran sa Biblia gidipinsahan sa Seventh-day Adventist. Mga igsoon ng daghang mga pangutana, maingon sila nga Seventh-day Adventist diha na badaan. Ang Seventh-day Adventist nagakumpos kana sa duha. Pagtuman sa pagtulon-an sa Ginoo nagpaabot. Mao na ang Seventh-day Adventist. Ug daan na nang gitukod higala kay gitukod ni Kristo ang church lang, dili ang pagtulon-an kay diha nang daan. Mo na nga mitumaw ang Seventh-day Adventist Church. Kining Adventist mo ni ang church. Kanang ikapitong adlaw mo na ang gituman sa mga Adventist. Gikan pa sa panahon ni Moses, mga Sabbath keeper sila. Hangtod sa panahon ni Ginoong Hesus, mga Sabbath keeper sila. Hangtod sa panahon before si Constantino dako, Sabbath keeper sila. Hangtod niya kini na adunay pagka Dark Ages, dulom nga mga katuigan.
nga way mitumaw nga mga nagwalis maing balita. Way mitumaw nga kamatuoran yan ang panahon na. Kay ngano kapag laong ginagukod kini sa mapintas nga mananap. Ang ubang mga Katoliko dili kadawat nga ang ilang simbahan o ang ilang tawag Roma maong mapintas mananap apan dili kana kalikayan. Kay isulti gyud namo nga kana nga mapintas mananap mao kana ang Roma mga kaigsunan. Mao kana ang Roma. Number 1 na mo nang gitawag siya og pagan Rome. Primero pagan Rome, sunod papal Rome. Apan kanang pagan nagtakuban lamang og papal Rome ang laktod pagkasulti. Mitumaw na mga kapaglaom nga ang gisimba sa mga RCC, ang gisimba sa ubang mga reliyon dili ang Dios kundi ang adlaw. Usay prueba brajere. Kanang pinadeg uno Jes nga diha ako sa adlaw sa Ginoo. The Lord's Day. Apan ang Lord nila mga kaigsunan. Sunday. Diha ako sa adlaw sa Domingo. Diha ako sa adlaw sa Ginoo. Ato pa ang ilang Domingo mong Ginoo mong Domingo og sila nagasimba na ng Ginoo nga Domingo. Adlaw sa adlaw. San adlaw de usa ka adlaw. Dili ta magpakabuta bungol mga kapaglaom. Kaysa pagbalik sa Ginoo dili reliyon ang iyang kuhaon, kundili ang mga membro nga nagmatinud-anon diha kaniya. Mga membro nga nagpakabana kung unsa ang kaluwasan. Kaya ang kaluwasan depende na sa imo. Matud pa nga ang pagkamatarong mga kaigsunan mao kani gipaabot sa Ginoo kay mao kana ang bunga sa imong pagtuo. Ang bunga sa imong pagtuo mao gayod unsa ang pagtuman nimo sa kabubuton sa Ginoo, ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Mao kana ang kabubuton mga higala. Wala kita magsubay sa kabubuton lang sa tao. O nimong basaw ng buhat 9:31 na nagpanghimo og mga iglesia mga kaigsunan nagatukod ang pusulis sa mga iglesia. O usa si Ellen G. White niya ng panahon na mga higala nakaplagan niya ang kamatuoran, gigamit siya sa Ginoo, gipakitaan siya daghang pananawon. Apan gihimo lang mga higala, gihimo lang tiyaw-tiyaw sa ubang reliyon si Ellen G. White. Tuganan ko kamo tinuod. Anang inyong pagbibiyay o inyong tunog o pagyatak sa katungod sa pagkabalaan, inyo nang matagamdaman nga makaingon mo nga tinuod ang gisulti ni Brad Jerry. Abi ang kaigsunan, walay lain ikatumbok nato ang sulti sa Joel 2. Nga sa Joel 2 mga kapaglaom nga dunay sa katapusan dunay babaeng magpanagna. Mao gyapon ang buhat 2:17. Walay lain mga higala. Ato nang pabuton mga kaigsunan di ta kaingon si Linjot usa ka piki kay walay piki mga higala nga ang iyang mga sinulat, ang iyang mga tagna nangatuman. Galing lang dunay mga tao nga naghiling sa mga libro nga pa na nakita nila nga kunoy wala magtuman napakyas mo hinungdan nga piki si Linjot apan dili mga igsoon. Kami mismo ang nagabasa ni ana. Walay nabasa nato nga piki. Siya ray magsulat, siya ra po'y mayong piki siya. Imposible mga kaigsunan. Imposible mga higala. Mo na nga ato kukabildo ra ni mga kapaglaom. Ang atong pag-uting kay kamaturan taas na ni nga tuig mga igsoon. No? Taas na ni. How many years na ni? Mga 15 years. Wa dayon ko maka himo og kining YouTube channel. Kaya kita kabalo mga igsoon niya, wa pupuntay laptop nung panahon, wa pupuntay mga kining gitawag kay kahig. Nga ni ba? Kay kahig. Ana, muna'y kay kahig. O din, hibaw, ana. Gani sa Facebook mga igsoon, sa diya ko sa Hope Radio, nagasibya mga igala sa mga balita sa kabuntagon, o balita sa kaudtuhon, o sa kagabion. Ako'y kadala ana mga kapaglaom. Apan wala ko makauna-una nga maghimo og YouTube channel kay how many years? 15 years. Kung 15 years mga kapaglaom, kining atong pag-utingkay siguro nakadawat na takaron mga higala sa mga sweldo nato sa YouTube mga kapaglaom. No? Ana na mga higala. Apan sige lang, gihapit na. Ang pag-utingkay sa kamaturan, subscribe mo mga kapaglaom, pag-utingkay sa kamaturan.
Kung mag-subscribe mo sa pag-uting kay kamaturan, pangitaan niyo sab ang Jerry Laig pag-subscribe mo kay duha ka YouTube channel ang naa sa ako karon. Ang unang YouTube channel nila ako'y gabuhat si Pakana, Guillermo Pakana. Ikaduha gimuan ko og YouTube channel alang sa pag-uting kay kamatuoran, mga wali sa kahanginan, wali sa social media diya. O niya ang Jerry Laig mga debate. Galing lang di wa nako makuha ang mga paagi unsaon ako nga maka-download ko sa Jerry Laig mo nga 97 ra gyapon ang kabuok ang video. Samantala ang pag-uting kay kamaturan hapit na mo 300 ka mga videos. Wala nga tinabangay lang ta mga kaigsunan, no? Kamo nagtan-aw karon nga pangitaw ni Loyon ako pag-uting kay kamaturan, makita nyo dito. Subscribe mo. Wala na akong pangayoon ninyo mga kapaglaom. No? Usab na to nga mga kaigsunan Katoliko. Ako na nga gipang chatan sila nga puli-puli ta. Nanglan niya mo subscribe po ko sa inyo para nga ma-monetize na ning atong kuan kining ato nga YouTube channel kay aron makadawat puntaan niyo nga panalangin mga kapaglaom, no? Mga panalangin ipha. Usa sa Danny Payot, Kenneth Alvin Gitamon, kinamundok, Alvin Bustamante. Usa nga nag-thumbs up nga mo subscribe sa ako, nya ako mag-subscribe pud sa iya. Na mga kaigsunan. Ano lang, ay kay kining ato nga pagbaylo-baylo higala. Kining atong pagbaylo-baylo, wala ni magpasabot nga nag-away ta, magtinabangay ta. Ang ato katarungan lang ug unsa ka tinuod mga higala. Unya ang atong pagtinabangay sa atong YouTube channel, mutan-aw ta, mo bitaw nga dunay daghan kayong mga komentaryo, parang daghan mo tan-aw. Tanang mga Adventista nagtan-aw na to ron, please subscribe pag-uting kay kamaturan o ang Jerry Laig. Jerry Laig. Kini ako ipakita ninyo. Mga higala. Mao ni siya mga kaigsunan. Jerry Laig. Makita ninyo ni o pangitaon nyo ni mga kapaglaom. Kita ninyo? Ato sa ning open. Okay nang tanaw ninyo mo ni siya mga kaigsunan. Okay. Okay ni siya. Makita mo na 913 subscribers. Gamay na lang kulang kapag laom. Mahimo ng 1,000, ma-monetize na ni siya. No? Palihog lang ko og kinsa to makakita, subscribe ta. Unya pinduton nimo ng bell, makita nimo ng bell, narang bell. Makita nimo na nga bell, mao na siya. Kanang bell makita nimo na, imo nang tuplokon unya all. Imo ding tuplokon ang all para nga dunay mga bag-ong video ay inyo nga makita na. Okay? Muna mga kaigsunan. Pwede padayon ta. Gikan sinugdanan hangtod sa panahon ni Jesu-Kristo. Sa panahon ni Jesu-Kristo, usa lang kapundok ang naapa diya. Sa mga Hudiyo, sa mga Sabbath keepers, wala pa'y gipangalan nila diya mga kaigsunan. Sa panahon sa mga apostoles, aduna na mga sinaguga, apan sakop gihapon sila niyanang sa mga Hudiyo. Hantod na nagwali sila, ang mga hintil nawalihan sa mga Hudiyo, ang Hudiyo nga Kristohanon, kay mituo man sila ni Kristo, naapoy uban nga wala mo tuo mga kaigsunan. Motong nga wala to'y labot. Kining mituo ni Jesu-Kristo nga mga Israelinhon, mao po ni atong gisunod karon mga higala. Sumala sa Lucas 24:47,
nga iwali ang maayong balita sa tibuok kalibutan sugod sa Jerusalem. Bisan asa ratsada, Roma, USA, uban pa din na iyan sa Ginoo mga kaigsunan. Dili kay hapit ratag Roma, Roma rata kutob. Tanan mga igsoon na ay mga naso din na nga kana nagtumbok lang nga naay Ginoo nga nagatukod sa iglesia sukad pa sa sauna. Kanang gingon ni Kristo pagatukuron kong akong iglesia, ambot pasabot ana sa iyang panahon mga kaigsunan, ang mga Hudiyo, ang mga Israelinohon nga nangawala iyang ipabalik. Unang gingon sa Roma 11:26 nga ang mga Israel pagaluwason nga naman gipangita kana gikan sa banay ni Jacob. Gipangita mga igsoon o gi-revive. O niya sa diya nga na-revive usa ka tuig sumala sa buhat 11:26 usa ka tuig pagtudlo sa mga Hudiyo uban sa mga Hintil ayha sila gitawag kapag laom og mga Kristohanon. Mga Kristohanon, panglakaw kamo. Yan na ang Kristohanon mga kaigsunan. Gitawag ni anang panahon apan di ka matawag og Kristohanon kung wala ka magtuon sa balaang kasulatan. Magtuon yun kanunay sa balaan nga kasulatan. Muna mga igsoon. Padayon ta. Sa panahon ni Jesus, iyang gibatasan ng adlaw Sabado. Iyang gibatasan mo po si apostol Lucas 4:16, mga birhenes Lucas 23:54-56 nga kada adlaw Sabado mamahulay sila sumala sa kasuguan. Matud pa pod ni Dodge usa sa mga nadebate nako nya nanulod to sila nagsimba tungod sa kadlok na Hudiyo kay patayon. Apan dili kana tinuod mga kaigsunan. Di kana tinuod kay ang klaro ang tinuod mga higala ang nagtug-an sa kamatuoran ang mga anak sa Ginoo ang Adventista nga nagtuman mo na nga mo'y nagtug-as tinuod apan daghan kayong mga tao karon nahibulong nga unsa gyud ka tinuod din sila sa ilang reliyon. Mga kaigsunan wala kami ingon nga nagapanghambog sa among relihiyon nga kami gayud ang tinuod. Ang gibuhat lang namo mga kapaglaom ang pagsangyaw sa maayong balita. Sa nga gisangyaw ang maayong balita kinahanglan gayud mga kaigsunan nga ipahibalo nga mao na ni ang atong panahon karon. Niining katapusan nga panahon. Atong igabutyag mga kaigsunan ang kamatuoran kung unsay gisulti sa balaang kasulatan. Wala nga makaingon ta nga asa man niya nang maka-imagine ta ba? Dili pwede nga ang iglesia, butang ta iglesia Katolika 33 lang, wa sila ilabot sa Old Testament. Nga matud pa nila nga dili na ilabot kay bag-o naman daron. Ang gibag-o dili nang mga balaod, ang gibag-o kanang seremonyal nga balaod dili ang balaod sa Dios. Kay si Kristo man ang katapusang halad. Kay si Kristo man ang tinuod nga halad. Mo na nga nagpakamatay siya alang kanato. Kung aduna may mga tao nga moingon nga di na mata magbantay sugo, unsaon nimo pag-emphasize sa imong pagkatinuod nga iglesia? Nga mamakak man ka, mangawat man, manapaw man, makaingon gyud ta nga dili na tinuod kay puno mas pagkadautan. Mahimo kang tinuod, nakita ka nga gusto imong pagtuo tungod kay nakita nga nagtuman ka sa gisugo sa Ginoo moral. Wala mga kaigsunan, no? Moral mga kaigsunan. Dili basta-basta higala. Gisugo ta mga kaigsunan. Busa kay gisugo ta kinang tumano nato. Tumano nato mga higala. Apan sa dili pa maminaw ta og awit ni Sadrak mga igsoon. Awit. Ato sa kuno na ang ato nga computer. Itong tanaw na rin computer mga igsoon. Ato ning tagapagtagad mga igsoon okay pinaka-importante higala nga makasabot pud ta. Ato pa ayaw pag-adventista kinahanglan makasabot lang ka.
Kay balag unsaon nimo basta nakasabot ka. Og dili ka mag-adventista, walay problema. Dili sad magsakit ang among tiyan nga kung dili ka mag-adventista. Dili sad magsakit. Ang amo lang ini ang pagsangyaw lang sa maayong balita, no? Maayong balita nga gihatag sa Ginoo para ipasangyaw mga higala. Ato patalinghugan ning awit mga kaigsuonan. Awit nga nag-uluhan, higala, ayaw pagduha-duha. Ato patalinghugan. Ayaw pagduha-duha sa imong kinabuhi. Kung unsa ang padulungan sa imong kapalaran, si Jesus uban sa malisod nga mga dalan. Sa bukto niya agakon sa playo. Ayaw kalibugi ang imong kaugmaon. Si Jesus lang sakita kay siya dupa. Siya matinagay ug maluluyon. Dili kanya biyaan ug kapisan. Subaya lang, padayon lang, ang nag-anan, hapit na mapunan. Iko na lang, ang imong kaugalingon, kay ugma na sa ang panahon. Ayaw pangilaki ang kasabit sa kinabuhi. Kini mo labay ng sama sa aligaw. Unya mawala ka ang mga pagpalala. Kung si Jesus ang imong nanawon, ayaw kabalaka sa daghang nga problema. Kini may kasulbaran sa unahan. Unya mapulihan sa panahon nga malipayon. Kung si Jesus ang imong maahimo, subaya lang, padayon lang, ang nag-anan, hapit na mapunan. Ligo na lang, ang imong kaugalingon, kay ligo na sa ang panahon. Okay, salamat kayo. Salamat kayo. Ato nga mga igsuon si kabaglaom Sadrak sa iyang awit nga ayaw pagduha-duha. Mga kaigsunan, di kita magduduha diya sa Ginoo, di kita magduduha sa pag-alagad diya kadiya. Ang pinaka-importante baghoon nato ang atong kinabuhi diya sa Ginoo. Dili ta magpatuyang sa kalibutan, di ta patuyang aniana nga buhat sa kalibutan. Muna nga ato dinhi tuon tas Biblia, application unsa nga gingon sa Biblia ato gayud niya subayon kay kisama sa napulo ka sugo kana ginatuman na sa the true church. Muna sa antod sa niabot kini mga higala sa dark ages, mga Sabbath keepers to sila hantod sa panahon ni Ginoong Hesus. Ang panahon ni Ellen G. White.
Ya sa panahon ni Ellen G. White kapag laom, yan ang mga panahon na daghan na kayo ang nagitawag og nangalibog sa mga pananaon. Kaya niyan ang panahon na mga higala sa panahon nga Metodista pa sila. Gusto sa Ginoo nga siya makuha makabig diya sa Ginoo. Mo na nga nakabig siya, nagsabat keeper siya, kining nga nagbantay siyang ikapito ka adlaw kay kana mao gayod mga kaigsunan. Og iyang nakita nga ang Isaiah 56:5 nga ang pangalan kuhaon gayud diya sa sandumanan. But pasabot ang ikapitong adlaw higala diya kuhaon sa sandumanan kay sandumanan man kay creation man mga kaigsunan. Wanang panahon na nga daghan kayo ang mga tao nga nagdumili sila kay lagi walay nabasa mo nang uban nangita og mga masulat sa Biblia, panganay, 12 ka panganay, Iglesias Corinto, Iglesias Macedonia, daghan mga iglesia ilang giparehistro magigsunan apan ang tinusultian mo ang matuod nga iglesia wala kana marehistro mga igsoon kay wala na sa ilang panahon. Wala na sa ilang panahon. Maigsoon na tangi ang atong part 2. Part 2 na to sa pag-utingkay sa kamaturan about the true church gikan sa sinugdanan hangtod karon. Thank you very much sa inyong pagpakiguban diri sa atong tulumanon pag-utingkay sa kamatuoran apan sa dili pa mag-ampo ta. Dalaygon mamiyaw na mga Dios, salamat Ginoo sa pulong nga among nadunggan o kini maghatag kanamo og dugang pangkadasig. Salamat sa pagtubag, pagpasaylo sa among sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Maigsoon balikon ako, ayaw mong kalimot sa pag-subscribe Jerry Laig sa Pikas YouTube channel o kining atong pag-utingkay sa kamatuoran. Palihog ko og subscribe mo mga kaigsunan. Thank you very much. Sugan Dios magapanalangin kanatong tanan.